Sa Nakbayan sa Mandaue, may natalang kaso sa animal cruelty. Usa ka iro gitigba sa ulo sa ilang mismong silingan. Ang tagtiya sa mong iro misangat og reklamo. Ani ang live update ni Nico Serino. Nico? Yes, Bob, usa ka aspin o asong Pinoy ang nakaangkon og grabing samad sa iyang ulo human kini katahong gitaga sa ila rasab nga silingan. Nahiwa na ang parte sa ulo nining iro nga si KJ nga gidala sa Mantuyong Barangay Hall kaganihang buntag. Asoy sa tag-iya, Sabado sa gabi nahitabo ang giingong pagtigbas sa iyang iro sa ila rasab mismo nga silingan. Wa siya masayod unsay hinungdan. Kung naaman siya ika-complain sa kong iro, mo direct siya sa owner pero wa man siya ni direct iya man gitapatan akong iro. Gitambalan sa City Veterinarian ang iro o gidisinfect ang samad. Sutaon pa kung matahi ba ang samad niini. Ato suwayag tahi kay murag ang tension line niya lisod-lisod ra ba naa siya muscle ba niya sige move. So if kanang dili ra siya necessary tahion ato na lang siyang ipa-heal by itself. Ato siya siyang tambalan siya with antibiotics. Matud sa grupong Island Rescue Organization kun IRO, tataw nga kalapasan sa Animal Welfare Act ang nahitabo. Mao nga kaganiha, gikuyugan dayon nila ang tag-iya sa iro aron pag-file og reklamo batok sa suspetsado at ubangan sa barangay. Buot nila mapasamon ang responsable. Ma-aware ang mga tao nga may balaod ta nga hindi kita dapat magpasakit sa mga iro o iring. This month lang may napakulong kami sa Guadalupe katong 75 years old nga lalaki nga iyaman to ginbunalan gani ang iro no so namatay. And then may ara din ta case sa Lapu-Lapu. Ubo sa balaod ang mapamatud-an nga sad-an posible nga pamultahon ug moabot sa 250,000 pesos ug mapriso ug hangtod 6 ka tuig. Karong hapon bab natapos na ang surgery nga gihimo sa City Veterinarian ngadto sa maong iro nga si KJ. Natahi na ang dakong samad niini sa iyang ulo nga parte. Samtang mitakda na sab ang kadagkuan sa barangay Mantuyong og hearing kabahin ning maong kaso. Gikatakda nga imbitahon sab nila katong lalaki nga maoy gireklamo sa iyang silingan nga nanaga sa maong iro. Bob. Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report.